To walk with God signifies life surrender to God. Ang pulong paglakaw uban sa Ginoo nagasignify kini sa kinabuhi, nakasurrender diha sa Ginoo. Gusto man surrender. Kung mayon tag surrender diha sa Ginoo. Tanan nga anaa kanimo. Ang imong rights, ang imong katuod sa Bisaya pa, ang tanan nga anaa kanimo gi-give up nimo diha sa Ginoo. Ditukyan nimo diha sa Ginoo. Pag mayingon ka, ulipon ka sa una. Yes, bisan sa Old Testament. Pag ang tao gani ulipon, ang mao nga tao nga ulipon, wala siya katuod sa iyang pagkalinga. Ang adunay katuod niya, ang tao na nag-ulipon kanya. Kasi katuod, wala siya rights. Wala siya mahimo. Bisan kung sa pangiyang gusto himon, wala siya katuod, wala siya right, kay ulipon siya. Muna ulong surrender. A life controlled by God. Kinabuhi nga ang Diyos mao'y nagakontrola. Dili ikaw. Dili ako. Usually kita na mga Kristohanon, daw walay katuod ang Ginoo sa kong kinabuhi. The way we talk, the way we act, the way we walk. Daw walay katuod ang Ginoo sa kong kinabuhi. Ano man? Walay rinda ang atong mga nabi. Walay rinda ang atong mga dila. Walay rinda ang atong kagalingon. Gadiin, walay labos ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung gusto ka mo himo ani, atong buhaton. Kung gusto ko mo inom ani, akong inomon. Kung gusto na ko ni istorya, akong istorya. Kung gusto ko nga buhat to ani nga dapit, buhat to ko ani nga dapit. Dili na mao ang klase sa Kristohanon. Dili na dapat mao'y kinabuhi sa Kristohanon. Kaya ang kinabuhi na naglakaw diya sa Ginoo, usa ka kinabuhi na nakasurrender sa Ginoo, usa ka kinabuhi na controlled by God o kontrolado sa Ginoo, dahil usa ka kinabuhi na diin na kinabuhi alam sa Ginoo. Daghang mga Kristohanon nagkinabuhi din alam. Kung dili alam sa kagalingan. Kita magbuhat sa kagalingan. We live not for God, but for ourselves. Pero ingat ka, kita mga Kristohanon. To walk with God is the business of lifetime. Not just the performance of an hour, not just the performance on Sunday, not just the performance on prayer meeting, Bible study. It's a lifetime. It's a lifetime. Ang paglakaw sa Ginoo. Dili kay galakaw ka sa Ginoo matag Domingo. Dili pag abot Lunes galakaw ka sa kalibutan. Galakaw ka diya sa sala. Walk with God is a business of lifetime. Kung mayroon tag lifetime, ang ikaw mamatay. Dili kay nabakulang sa Domingo. Dili lang kay Kristohanon lang sa Domingo. Dili lang kay Kristohanon lang ka o matag prayer meeting, matag Bible study. Kung dili, anak ka man sa imong trabahoan. Kauban man imo imong mga barkada. Anak ka pa sa eskwelahan, kauban ba nimo mga classmates, mga schoolmates nimo. Kauban nimo sa trabahoan. Kristohanon ka. Because it's a business of lifetime. Ang pagiging Kristohanon is a lifetime, not just the performance of an hour. Kristohanon sa karon, pagkulit nato taon-taon, hindi pagkanaan kasi mong balay, balik ka sa imong pagkamakastan. Balik ka sa imong ways of living. Kailan mo ang gusto sa Ginoo. Ingon pa ang Psalms 128 verse 1, Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Walking with God is a blessed walk. Gusto ka na i-bless na sa Ginoo? Gusto mo nga i-bless na sa Ginoo? Walk with God. Ayaw huna-huna ang pagiging Kristohanon is a boring. Ang ba hindi magmatinudanan sa Ginoo kay gusto pa mo lakaw sa kalibutan. Gusto pa mo tilaw sa mga salak sa kalibutan. Wala isa na dili ka matubo. Hindi mo pagkakristohanon. Napangalagad ka sa Ginoo Sunday. Napangalagad ka sa kalibutan on Monday, Tuesday, Thursday, Wednesday, Friday, Saturday. Naghimo ka ng mga butang na makapahimaya sa Ginoo on Sunday. Kaya pag-abot Monday, kahimo ka mga butang na makapahimaya kang Satanas. Kung sa klase na life, kung sa kinabuyan na ang tawag na. Kung sa klase na napagkakristohanon ang tawag na. And you call yourself Christian? Simpa lang kag-Domingo? Dahil ka lang sa Ginoo. On Sunday, and then pag-abot Monday, hanggang Saturday na kinabuhi ka na sa salak, and you call yourself Christian. Born again. I'm a member of New Hope Christian Fellowship. Proud ka na. Dahil ikaw, Kristohanon, pero saan sila ka Kristohanon? Hindi na maulang gusto sa Ginoo. Lifetime. It's a lifetime performance, not
that is prayer or Bible study. But everything, every hour, no? In Revelation 3:4, nag-ingon, Christ even speaks of our fellowship with Him in heaven as a walk. They shall walk with me in white, where they are worthy. Worthy ba ka dito sa Ginoo? Christ even speaks of our fellowship with Him. Makighimo sa kita sa Ginoo. Inig kamatay na to. Inig-an ko na ko sa langit. Isang makauban ang Ginoo. O ang ikauban lang sa Ginoo is katong worthy. Bisaya pa kagayan. Ang sawa di mo pa pagkauban sa Ginoo, ang sawa di mo uban sa Ginoo, kung dili ka kagayan. Ha? Dali galing sa kalibutan, kung dili mo kasundo, imo kapuyo sa balay, mulayas mo ka. Either ikaw, kung siya mulayas, ikaw magkasinapo. Hindi pwede nga magpuyo ang unworthy ng Jesus Christ dito sa langit. Tanan na magpuyo ang Jesus Christ dito sa langit. Puyok man sa Ginoo, is katong mga worthy ng mga tao, mga angayan ng mga tao. Like Enoch, every believer should walk with God. Sama kay Enoch, ang matang usa ka mga Kristohano kung magtotoo, kinahanglan maglakaw diya sa Ginoo every day. Sa iyang kinabuhi diri sa kanya. Every day, not only on Sunday, but every day. Di wala man ka disipahan, asa man ka utang sa Ginoo Monday to Saturday, you should walk with God. When we get to heaven, we will walk with Him forever. Kung madto na ta sa langit, kung lakaw ta sa Ginoo, lifetime ko. Walay ending, walay katapusan.